We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namong pinakadagko ug pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tech Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Surotse, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Dili na mo dawat og COVID-19 patients sa mga private hospitals sa Davao City. Atong siren kung ngano sa report, live report ni Argil Relator. Argil. Tek bugtong SPMC na lang ang mudawat og COVID-19 positive patients karong nagkaubos na ang kaso sa COVID-19 sa Davao City. Apan usasab kini kapag pangandam sa mga pribadong ospital. Tungod sa nagkaubos nga new ug active cases sa COVID-19 sa Davao City, ibalik na nga ang Southern Philippines Medical Center kung SPMC na lang ang mudawat og COVID-19 positive patients sa syudad. I understand that meeting ang mga hospitals and there are less COVID-19 cases karon sa mga private hospitals. So ang ilahang arrangement karon is they will switch back to SPMC as the only COVID-19 hospital diri sa ato sa Davao City. So tanan COVID-19 patients will go to SPMC. Ato ang private hospitals will not accept COVID-19 patients anymore. Gihimo kini aron makapangandam ang private hospitals ug galing dunay surge sa COVID-19 cases nga mahitabo. Diha pa sila mudawat og balik og COVID-19 patients. Sa datos gikan sa SPMC ni atong Lunes, ana-ana lang sa 25 ICU beds ang occupied, sa 35 beds nga allotted alang sa COVID-19 patients. Samtang, ana lang sa 161 ward beds ang occupied, sa 362 beds nga gitagana. Ang mga frontliners taas gapon ang moral ang sa pagkuan kay kabalo naman sila ang sound pag sagan po sa pag-prevent pero nagapit kay mga na-admit na mga frontliners. So as of today, natay 9. Ginapaspasan na ang paghuman sa Los Amigos o Broken Shire Molecular Laboratories aron maka-operate na alang sa pagpakusog sa testing sa syudad. Tek gawa sa mga ospital, ubos na sab ang ihap sa mga COVID-19 patients sa isolation facilities dinhi sa Davao City. Busa, gimanduan ang mga healthcare workers nga i-address na ang mga concerns sa pasilidad ingon man gikinahanglan pa nga mga gamit aron mas ready na ug galing dunay mahitabo nga surge sa COVID-19 sa Davao. Tek. Daghang salamat Argil Relator. Target nga ipailam sa swab test sa Davao City ang mga tao nga ana sa high-risk areas, lakip ang mga nanrabaho sa business ug commercial establishments. Dugang detalye sa report ni John D. Esteban. Sumala sa Davao City Health Office, anaan na lang sa average nga 20 COVID-19 cases ang matala sa syudad. Mas ubos kon itandi sa mga nakalabayng semana. We cannot relax because kanang mga 20s nga per day nga mga as reported nga mga kaso still capable of transmitting
makapahuway lang kita, makarelax lang kita kung atog yung as much as possible, ma-zero in nato ang atong mga kaso. Busa mas gipakusgan sa LGU ang COVID-19 community testing. Diin giuna ang mga market vendors. Sa Agdaw, siyam ang nagpositibo, samtang ginapaabot pa ang resulta sa gihimong swab test sa bangkeruhan. Base sa Executive Order No. 18 ni Davao City Mayor Sara Duterte, regular ang surveillance swabbing sa high-risk area sa syudad. Lakip ang mga business o commercial establishments. Kung wala ta nag-surveillance dito sa Adlaw Palengke, wala ta nagpahigayo nag-testing ato, kaning 9 kabuok nga asymptomatic, tungod kay wala man gid sila gibati na simptomas, no, they will go on na ma-immerse dito sa ato ang palengke, dinha sa ilahang mga panimalay, dinha sa ilahang communities, and this will cause a spike or a surge kung dili siya makita dayon. Giauhag sa mayor ang publiko nga magpa-test, labi pa nga libre kini aron paspas usab nga mailhan ang mga COVID-19 positive aron likay sa pagtinakdanay. Samtang dili usab daw option sa karon nga magpatuman og lockdown. Dili ingana kadali ang musulti ka nga mag-lockdown ka, especially karon nga ang mga businesses nato, they are spread very thinly already. Ang ato ang option karon is testing and make sure na paspas ang contact tracing. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Simulation exercise sa pagbakuna ngadto sa mga barangay sa Cagayan de Oro City gisugda na isip pagpangandam sa mas halapad nga vaccination rollout. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Sanglit halos tanan medical frontliners sa Cagayan de Oro City ang nabakunahan na kontra COVID-19. Nagpahigayo na ang City Health Office ug DOH Region 10 og vaccine simulation exercise ngadto sa mga barangay. Kini aron maplastar ang vaccination rollout sa komunidad ug galing moabot na ang dugang supply sa bakuna sa syudad. Usa ang barangay Lumbia sa labing daghang populasyon sa mga residente dinhi sa Cagayan de Oro City. Busa usa kini sa target sa City Health Office nga matagaan sa bakuna. Sa Barangay Lumbia, kapin 25,000 ka mga residente ug anaa sa 2,000 ka mga senior citizen ang nakatakdang bakunahan. Lakip ang kapin 10,000 ka mga residente gikan sa hilit nga mga barangay. Sa dry run, kapin 30 ka mga barangay workers ang musalmot. Buot sa CHO nga makabakuna og 70 hangtod sa 100 ka tawo matag adlaw. Plastar na ang vaccination center gikan sa waiting area, registration, counseling, screening, vaccination ug post-vaccination evaluation. Kung makita na nila, i-check, okay na ni. Makoreksyon na nila unsa mong kulang, unsa mong sayop. Para smooth ang among in the future nga nanagyo actual nga panghatag sa bakuna. Nagpahigayo na sab og dry run sa West City Central School sa Barangay Carmen ug sa ubang barangay sa syudad. Nanawagan ang otoridad og kooperasyon gikan sa katawhan aron magmalampuson ang pagpabakuna kontra COVID-19. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Barangay Kagawad sa Cagayan de Oro City, sikop human na lambigit sa carnapping. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasara priso ang maong barangay Kagawad human nga gituang nga nalambigit kini sa sagunson nga karnaping sa syudad, partikular na ang pagpangawat og motorsiklo. Tingkagol karon sa prisuhan si Barangay 22 Kagawad John Michael Raffles, 29 anyos, atol sa follow-up operation sa kapulisan sa Diversion Road, Barangay Gusa, Cagayan de Oro City. Lakip sa nadakpan ang kauban ni ini nga si Neil Oriola, 18 anyos. Ang mga sospek nalambigit matud pa sa sunod-sunod nga karnaping sa nagkadayang lugar sa syudad. Ang ilang modus, ibaligya mga kinawat nga motorsiklo sa ubos nga kantidad. Atol sa operasyon, nakuha gikan kanila ang usa ka motorcycle unit nga ibaligya unta sa kantidad nga 10,000 pesos. Ginasubay na sa kapulisan ang laing kaubanan sa mga sospek. Before sa operation na information nga amang dala sa motor si Kagawad o kanang usa ka kauban. So wala ta magpili no. Atong inang ginakop ginato si Kagawad. Kasong paglapas sa RA 10883 o carnapping ang gipasaka batok sa mga dinakpan. Dunay panawagan ang kapulisan ngadto sa mga nanag-iya og motor.
Kung nakay motor, isulod sa balay. Ayaw lang ibilin sa gawas nga unattended niya. Adlawon, siyempre, dali rin kayo nila na naipandar. Kining mga motor. Sara, nanawagan karon ang otoridad ngadto sa publiko labi na sa mga motorista nga nakawatan og katong nga mga posibleng na biktima sa mga suspect nga mupatim-aw sa ilahang istasyon aron matabangan sila. Sara. Okay, dagang salamat, Cyril Chavez. 3.4 million pesos nga kantidad sa gituang shabu na sakmit sa mga otoridad sa Cagayan de Oro City. Ani ang report ni Ethel Panag. Usa ka gikonsiderang high-value individual nga nailang si Andy Von Macarandan ug ang kauban niini nga taxi driver nga si AJ Pedringuez. Dakpan ato sa gikasang illegal drug bypass operation sa RSO Yutan ni atong Sabado de Gloria sa Puro 4 puerto ning syudad. Napalitan si Andy Macarandan og 100 grams nga suspected shabu ug dugang 400 grams. Sa pagrikisa kaniya diin mokabat sa 3.4 million pesos ang kantidad. Dako kinig impact no sa atong accomplishment no sa Police Regional Office 10. Sikop sa Kugman Police Station si JC Abragan usa ka SAP beneficiary ato sa gikasang drug bypass operation miaging Biyernes Santo. Napalit sa maong suspect ang usa ka sachet sa gituuhang shabu gamit ang 500 pesos mark money. Samtang sa pagrekisa nakuha sa suspect ang duha pa ka pakete sa illegal nga droga nga nagkantidad sa 2,000 pesos. Magbagong buhay pag makalabas. Wala na lang, dili na biyahan ng mga dating mga binuhatan din. Kung sa itong naay mga informasyon regarding sa nagpapahityag droga nga muundang na kamo or maghatag mong informasyon kanamo para among maopiratan kay ang PNP nagpadayon kami sa pagkumpanya. Parehong mag-atubang ang mga dinakpan sa kasong RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Kauban si Jade Gava sa kamera. Ako, si Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Bisan sa Semana Santa, walang tuo ang anti-illegal drugs operation sa DCPO. Usa sa mga dinakpan, babaeng dunay dalang gituang shabu nga nagkantidad og kapin 800,000 pesos. Ano ang detalye? Sa usa ka apartment sa Mako, Davao de Oro, miabot ang mga personel sa Cotabato Police sa Davao City. Human didto na tigayon ang bypass operation sa usa ka big-time shabu pusher. Ang dinakpan mao si Axel Rose Bernabe, 24 anyos, di napalitan kini og gituo ang shabu nga mobalor ngadto 800,000 pesos. Nagsigi og transfer no og kaning location una dito daw magkita sa Carmen. Sunod dito na pula sa Panabo hangtod naabot og Tagum. Nya kung dito na mi sa Tagum nag-ingon na puding bayana nga mo ang transaction ipahigayon na dito sa may Mako. Todo pagmahay ang dinakpan. Hindi magapilapli sa inyo ninubutan kay hindi maayo. Diba ang pamilya to? Sa Davao City, duha usab ka lalaki ang nasikop sa tugbok pulis atol sa managlahing bypass operation. Mga dinakpan mao sila Alfredo Celebrado ug Remel Pajarito. Samtang gidakop usab sa Turil Police ang usa ka dalaw. Human na sayran nga ang iyang dalang fish cracker para sa usa ka piniriso. Duna day gibutang nga shabu. Ang dinakpan mao si Daryl James Martinez. Pasakahan sila og kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. O katong ihang pagbisita dito hinuon, mao to hinungdan nga mas kasulod na hinuon siya sa sulod sa prisuhan. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Walay nakitang major weather disturbance karon ng pag-asa nga posibleng makamugna og pagdaot sa panahon sa Mindanao. Ang tibok dapit sa Mindanao makasinati og panagsang pagdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat og pagdalugdog tungod sa localized thunderstorms. Apan lauman gihapon nga makasinati og init nga panahon sa adlaw ug pagkagabi, posibleng ulanon ang pipila ka lugar sa Soxargen Region, partikular sa Sultan Kudarat ug Sarangani Province. Laki pusab ang Davao del Sur ug Davao Occidental. Tambag sa pag-asa, dili gihapon magkumpiyansa tungod posible gihapon ang flash floods ug landslides nga epekto sa localized thunderstorms. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sa Pagadian
City, patay ang 30 anyos nga tricycle driver nga si Angelito Arcangel. Human gipusil sa wala mailing suspetsado sa balay niini sa Purokmanga, Barangay Santo Niño. Nakadungog kuno og sunod-sunod nga buto sa pusil ang kabanay ug mga silingan sa biktima ug sa ilang pagsusi. Nagkadugo og patay nang nagbuyod ang lawas niini. Daling misibat ang suspect sakay sa motorsiklo. Kritikal karon ang gwardya sa usa ka bangko sa Cotabato City nga si Alejandro Trinidad. Human gipusil sa riding in tandem suspect samtang nagmaneho sa iyang motorsiklo sa Sinsuat Avenue, Rosary Heights 4. Off-duty kuno ang biktima dihang nahitabo ang krimen. Sumala sa mga kaubanan sa biktima, wala kuno sila'y nahibaw-an nga duna kini nakaaway sa trabaho. Sa Lanao del Sur, napalgan ang patayng lawas sa 21 anyos nga si Siti Mina Dulangan, usa ka estudyante sa Barangay Linamon, lungsod sa Ditsaan, Ramain. Sumala sa kapulisan, daling gireport sa mga residente sa lugar ang napalgang patayng lawas nga ana-ana sa state of decomposition ug ang backpack sa biktima di nakita ang mga ID niini. Nasayrang February 26 pag-report nga missing ang biktima kinsa taga Marawi City. Padayon pang giimbestigahan ang maong kaso. Samlang Cotabato Province, nakaplagan sa mga nagrondang pulis ug tanod niadtong Biyernes Santo ang nagbuyod nga patayng lawas sa usa ka lalaki sa MH Del Pilar Street duol sa tower sa usa ka telecommunications company. Wala kini ID ug nagsulob og blue nga jacket ug jogging pants. Doon na kini samad sa tangkugo nga gidudahang tungod sa pagbunal ug gahi nga butang. Nawala sabang sapatos niini, busa posibleng pagpangawat ang motibo sa pagpatay sa biktima. Unom ang patay, diin 5 ang minor de edad sa managlayang aksidente nga nahitabo sa Bukidnon atol sa Semana Santa. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Dead on arrival sa ospital ang duha ka mga minor de edad human mibangga ang ilang gisakyang kotse sa kasugat nga trailer truck sa Muswan, Dologon, Maramag, Bukidnon, Miyerkules Santo. Ang laing upat ka mga sakay sa kotse anana karon gitambalan sa ospital. Ginaimbestigahan pa sa kapulisan ang driver sa truck sa posibleng kasong atubangon niini. Sa Quezon, Bukidnon, 3 ka minor de edad ang patay samtang 8 ang naangol atol sa pagbangga sa pick-up ug tri-cab sa Purok 1 San Jose, Quezon, Bukidnon niadtong Sabado de Gloria. Reckless imprudence resulting to multiple homicide o physical injuries ang atubangon sa driver sa pick-up nga si Fervent Salcedo. Samtang sa Valencia City, Bukidnon, patay sab ang motor rider nga si Rodrigo Gonzales Jr. Human mi-overtake kuno kini sa usa ka multicab padulong sugod Valencia City. Diyang dead end di ay ang dalan nga iyang giagian tungod sa road construction. Hinungdan na bangga sa signage ug nabulasot. Dead on arrival sa ospital ang biktima. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ang gituhang forever, dili na makabot sa kaslunon unta sa Davao City human nga ang groom to be namatay sa aksidente. Ani report ni Argil Relator. Usa sa mga tinuuhan sa mga kaslunon, mao ang duol matud pa sa disgrasya. Apan, alang sa 15 anyos na nga mag-uyab nga sila Alberto Balano Jr., 38 anyos, ug Meli G. Hermoso, 29 anyos, na tinuod gayud kini. April 7, nakatakda na unta silang mag-I-do. Busa ni atong Miyerkules Santo, naghatod sila og invitation alang sa ilang mga guests sakay sa motorsiklo. Apan wa damha nga kinina ang ulahing panag-uban sa duha. Human sila nabanggaan sa usa ka truck sa Fausa Street, Kalinan, Davao City. Ug sa maong hitabo, dead on the spot si Alberto. Taas magud ng dump truck, din mubo ang motor ba. So akala niya daw ni abante na ang motor, tapos nakaliko na, wala dyan siya kabantay na kadikit lang kaya punday siya ang motor mo. Pag abante niya, naka-apply pa man siguro siya brake, pero katong babae nahulog naman. Ang problema katong lalaki kay di man siya naligiran, ano lang siya, murag pagpreno ba, nahimo siya murag bangil ba. Si Meli G, samdan sab sa maong aksidente. Nabiyaan sa namatayang biktima ang ilang 12 anyos nga anak. Busa ang excitement sa tibuok banay sa umaabot unta nga kasal, napulihan ug kasubo. Amo man gyud ni iplano na ba jud ni namo nya dugay na kay mi nagkuan ba, nagplano nga magpakasal niya pagkatapos muna ni magpakasal unta mi nawala siya. Imbes nga ang kasal ang ilang gipangandaman, karon ang lubong na sa groom to be ang ilang ginaatiman. Pag human sa lubong kay adto man akong pare adto na akong pare kay gusto nako nga siya mumisa kay kanang kuan ba
Og siya po mo blessing sa mga kay ningon na ang pare di naman gyud mi pwedeng mag-marriage contract pa dira mo mark pa siya kay patay naman daw. Ang iyang ikatabang sa blessing ra gyud. Panghinaot sa mag-inahan nga kanunay silang giyahan. Sa mga buot muhatag og tabang, mamahimong ipadala ni ini nga mga numero. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Nagmalampuso ng pagpatuman sa Cagayan de Oro City LGU sa mga gidili atol sa pagsaulog sa Semana Santa. Samtang sa Upol, Misamis Oriental, balik operasyon na usab ang turismo sa lugar. Ang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Malampuson nga gipatuman ang executive order sa Cagayan de Oro City LGU kalabot sa pagpasira sa mga laaganan ug mga religious sites sa syudad ug pagbawal sa pagpangaligo sa dagat atul sa Semana Santa. Bisan ang pagmonitor sa tanang beach resort sa syudad ni adtong Domingo sa pagkabanhaw, nagmalampuson sab. Lakip nga gibantayan ang malasag area kung asa sagad ginadagsa kaniadto sa mga buot manaad. Gani walay na sapon nga misupak sa balaod. Well, generally maayo man atong atong feedback okay man sa atong monitoring no. Wala so far as of gahapon nahuman man ang ato Holy Week season or Semana Santa. Generally peaceful. Samtang sa Upol, Misamis Oriental, balik na sab ang tourism operation human sa 4 ka adlaw nga temporaryong pagsirado aron malikayan ang pagkuyanap sa COVID-19. Effective na gid siya ang back to normal atong 50% sa 50% sa cottage per occupancy. Kauban si Jade Gava sa kamera. Ako si Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Aprobado na sa Kongreso ang House Bill number 8930 nga maong pagmugna og Metropolitan Davao Development Authority kon MDDA. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Gibotohan sa dulan 200 ka miyembro sa House of Representatives ang pag-aproba sa House Bill number 8930 nga mao ang pagbugna sa Metropolitan Davao Development Authority kiniubo sa third and final reading. To call the roll for nominal voting. Secretary General. House Bill number 8930, an act creating the Metropolitan Davao Development Authority, defining its powers and functions, and providing funds therefor. 177 members voting in the affirmative, 0 in the negative, and 6 abstentions. House Bill number 8930 hereby approved on third and final reading. Ang maong bill giduso ni 3rd District Congressman Isidro Ungab sukad ni atong July 2020 nga co-author usab sila si Congressman Paulo Duterte ug Congressman Vincent Garcia. Ang MDDA daw susama sa Metro Manila Development Authority kun MMDA sa Luzon nga mag-focus sa socio-economic opportunities sa Rehiyon 11. Naisubay kini sa Section 13, Article 10 sa 1987 Philippine Constitution nga nagtugot sa mga local government units nga maggrupo aron hiusahon ang mga plano ug resources alang sa mas dakong kalambuan. Kahinumduman nga sa milabayng tuig, nagbugda na og local committee ang rehiyon alang sa mudumala sa MDDA kung asa si Davao City Mayor Inday Sara Duterte ang chairperson. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Humanawadan og trabaho tungod sa pandemya, usa ka kani barista sa dakong hotel sa Cagayan de Oro City naningkamot nga makatukod og negosyo pinaagi sa iyang pinasahi nga konsepto kung unsa kini. Sayro nato sa report ni Ethel Ipanag. Unom ka tuig nga barista sa usa ka dakong hotel sa Cagayan de Oro City si Rogero Nicolay Rubio. Apan tungod sa pandemya, usa siya sa mga nawad-an og trabaho. Human sa pipila ka bulan nga pagpaningkamot nga makakita og laing trabaho, wala niya damha nga taliwala sa pandemya. Matuman ang iyang pangandoy nga makaangko ng pinasahi nga coffee shop. Ang iyang nadawat nga cash assistance gikan sa dole nga 5,000 pesos. Mao'y iyang giduga nga puhunan. Lakip ang iyang savings aron matukod ang iyang mobile coffee shop. Nakalitan ko ito kay sa pila na ako katuig nagtrabaho. First time na ako nawadag trabaho niya, inani pa gyud. Nagsugod og libot suroy sa syudad si Rubio sa iyang mobile coffee shop ni atong bulan sa Pebrero. Matod niya karon, ubay-ubay na sab ang mitilaw sa iyang kape, labi na ang iyang followers sa social media. Nakita na ako iyahang display din sa rotunda kay dol raman among balay. One way to help them is support nimo sila, mag-purchase ka silang product or sa ilang services na ginag-offer. Best seller ni Rubio ang iyang Mexican ug Vietnamese coffee nga gina-serve dili lang init, apan lakip iced coffee.
Ang naandang ruta ni Rubio nga Rodel sa Circle matag hapon, ginadayo na sa mga customer, samtang nakatukod na sabsiya og physical coffee shop. Mensahe ni ini sa tanan nga dili daling mawad-an og paglaom taliwala sa pandemya. Ampo lang yun salig sa inyong kagalingon. Ampo permi nga pon mahuman ra ni tanan nga struggle. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Isa ka na sa sobra 60,000 ang total COVID-19 cases sa Mindanao, samtang isa kasab ngadto sa kapin 9,000 ang new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw. 9,373 ang new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw. Busa 812,760 na kinatibok ang kaso sa COVID-19. Samtang misaka sa 152,562 ang active cases, dihang 646,381 ang recoveries ug 13,817 ang namatay. Sa Mindanao, 60,160 na ang dunay COVID-19. Ana sa 2,783 ang active cases, kay 54,967 ang naayuna ug 2,366 ang namatay. Samtang lapas 131,828,000 ang nataptan og COVID-19 sa tibok kalibutan. Sobra 74,852,000 ang nakarecover ug kapin 2,861,000 ang namatay. Siyam ka tripulante sa barko nga naunlod sa dagat sa Tawi-Tawi ang giluwas sa kasundaluhan. Madud sa Joint Task Force Tawi-Tawi tunga-tunga sa dagat sa ang mga barkong ML Marisa ug ML Hasana dihang nagload og gasolina gikan sa gasoline tanker nga gikan sa Malaysia. Mibuto ang baterya sa generator set sa ML Marisa kung asa sakay ang siyam ka tripulante ug daling mikatag ang kalayo hangtod sa hinahinay kining naunlod. Nagkapaso-paso sa lawas ang tulos sa mga tripulante. Giling mihawa ang gasoline tanker ug mibalik sa Malaysia samtang misakay sa bangka ang mga tripulante ug miadto sa isla sa Balu-Balu. Giling silang girescue sa mga sundalo ug gidala sa balay Tambalanan. Dulan 200 ka mga balay nga nakatukod dool sa flood control project sa DPWH ang natangtang atol sa clearing operation sa kagamhanan. Ang report ni Cyril Chavez. Nagpadayon karon ang clearing operation sa Cagayan de Oro City LGU labi na sa Kulambog Creek Phase 2 Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City kung asa ginahimo ang flood control drainage project sa DPWH. Sa datos sa LGU, sukad Oktubre sa miaging tuig, karon sa nagsugod ang clearing operation, ana-ana sa 172 ka mga istruktura ang natangtang alang sa mong proyekto. Apan sagad sa mga naapektuhang residente, doon na relokasyon samtang ang uban ana sa temporary shelter sites. Ang proyekto gilaraw nga musulbad sa problema sa pagbaha sa syudad. Gawa sa drainage, himuan sa bugsaktong dalan alang sa mga sakyanan sama sa fire truck aron dali nga makaresponde sa emerhensiya. Karon makita nato nga hinahinay na pod sila nga voluntaryo gaguba, nag-assist pod ang city natay mga personnels pod nga gaguba pod at the same time kadtong mga truck og mga kargahan sa ilang mga materials kay lagi didto man sila sa pamalihi magamit pa nila. Ang mga naapektuhang residente naguulman apan nakasabot ra kuno sila. Gani kining dos andanas nga balay sa pamilyang Sierra, kinina ang hulagway karon. Sa primero marag di kay mi makadawat kay kuy lago baon na tong balay daw bi pobre ra ba mi unsa may among ipang tukod ana na pero sa nadugay na amo sang nahuna-una nga makaayo maday gihapon. Hinoon misaad ang lokal nga kagamhanan nga matagan og saktong relokasyon ang tanang maapektuhan sa operasyon. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Mga kapuso, walay puas ang among pagatunog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw polahi sa mga dagkong balita sa nagkatayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Riel Sorotche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.